Magyan ko yung diba? Ya, ikay bahala tayo. Ready na ka? Oo. Kaya nga niti ang amahan ni isog yung kayo. Okay. Wala na problema. Basta ako ikaw na. Kuyugan ko ni MJ to ko. Gisod na mo sa ako. Buka lagi na lagi. Problema. Kwarta diba kayo nakadaan ako gamay kwarta. Pero kabalo ko din yung sugot nga makitabi ko sa anak eh. Gisod man na mo sa ako. Sige, ako bahala na. Diskarte ilang. Kuwara to. Paibgura to sa buhok na. Mahubo ang brief ako. Sige. Kung di mada, managan ta muli. Adi lagi kita menguli. Sana. Dahil, Chin, Manang daw paligid. Oh, wala naging mamisita ni mo, wala naging kwarta ni paita ba yan? Susunod, di na mahalin na mo pagka daga. isa mo sa imo. Ako'y laki din sa kumare. Pangayuan ko isa ka minuto ra niya 20. Isa di pag yung kaabot ha. Nag-ihap na. Mga pagay paglingkod. Nag 5, 4, 3, 2, 1 na. Basta ba? Pagka-ihap pa. Ang angan man nga maoro mo dito yung sa ligas pag inabuhi ito. Yawat na lang ba? Basta pinagnahilang nga mamisita ni mo. Ya. Taas si gamay yung oras. Ay, Zero na may hinuon tayo mo nung ano mo tayo. Kwarta ros minahuna. mga 20, 10 minutos. Ana ba? Ha? Para makakwarta ka. Ako po na ni, wag na naging kumaminyo. Tungkol kay gusto ko ikaw ko punahon kay may kaanyag ka, wag si laki seryoso ni mo eh. Mata to niya. Mahalan man. Mahal man. Sa man eh. Sa Ha? Tinoy. Tinoy. Oh, Gwapa lagi na si Kuyo. Oh. Mo man na katong gisod ko sa ako. Naglagot mo ko na. Mamisita na ni mo ron. Poko kabaw. Oh, padungari. Ah, mamisita na nako. Naglagot mo ko na magkibupay ko yung ligo pa sa ligi. Ayog, lagot-lagot kay. Kuha pa ba inayan ko yung uwaw ta. Akol. Akol. Gato. Ay, balik mo ka. Ha? Ha? May balik ka. Tik. Man. Ay, Kol, ate din ako, Kol. Hi, Pugi! Ate na ko. Tinay. Ay. Pinanini mo di. Oh, ate. Di ka pa na sa kwan siya. Las Vegas, Pilipinas. Hindi ka mangurintik ko. Pwede ko mag-story Chin, mo. sublay. Walay gwapo na ka. Gwapo na ka. Gwapo na. Okay na ka, ano? Oh, ate, gwapa kay ate na ko. Hindi na mag-istorya. Gwapo sa kay Karon. Ay, tawag ko kapay ko ka Kol. mangurintik. Kol. Ay, na din may presyo akong ate day, Kol. Oh, sila may presyo sa diyan eh. 20. 1 minute, 100. Di ba, kwara, 10. Kware, 20 minutos. Chin, day. Ang katong gitantuhan itong kwarta rin na. Ay, sus. Wala ba pa? Wala. Kol, pwede namin magtabi sa mong anak, Kol. Nya, bayno na ta. Ay, no, pero bayad niya mo, Kol. Eh, gwapa mo na akong ate, Kol. Mahal na presyo. Gwapa man sad ko. Tatratahan Mahal sad ko. Natratahan na ito na ipasong itong bungon. Sige, kamoy bahala diha. Agoy. Saman, Kamulay mo ka na. kami mo sa sold call or dili mis gawas. Sige na yung sige. Sige pa. Buang. Nakan mo pa. Kami na adjust. Pasiritan. Kol, naibayad na, Kol, ha? Kuan. Sige. Salamat itahon ka na. Sa katugay ng panahon na kanaang nakakita ko ako ang mapalalaba. Ba? Pero ba yung kabantay nga gidaro dili ka sa kanaang naibog sa ako ang anak. Mas mayo gid akong atino kay wala na ko yung bayad-bayad. Okay, tapan mo pagkarabi por pa. Kako ano kay matado tapan nimo. Inigbalik niyo mo diri dala. Oy, doble ba sa punan usa? What? Ha? Doble. Urut pangidamos. Ti. Maganda. Isunod na lang diri balik. Nya. Pagkuhan sa uy nya. Pagsiya sa ka ng limpyo ka nya, makinis kang brief. Nya. Maligo. Ligo. Oh, nya toothbrush. Diyos, pati maging pagkadaghan ng pundo na ko na. Oh, sige. Usa ka kantina gini. Kaluha. Sige. Ligo ko. Abi, imo ko maisahan. 1 minute, 37 seconds later. Asa naman to siya? Bungot sa uko. Ang ako wata na hurot da. Unya wala siya dire. Gilan ko sa babae. Sen! Ano papan mo? Lahi! Asa na magkuhan ni mo? Nawa magkuhan mo dire. Karton na ko. Si Dambing sula dai, si Dambing. Wala siya. Kilad ko. Kilad ko. Nurot ako. Oh. Ay, Nurot ako.
Ang ako, tinigo mamaling sa kabuan. Yurot. Ato na kukul. Ay!